Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud ka nato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon, ania si Brother Lloyd Galion. Balik na may gala sa atong pagpanag-uban. Ginahot ko nga nakas kapiskay sa panglawas. Og nalipay og dako nga ikaw nagapadayon sa pagpaminaw sa atong pagtuon sa libro sa Tagaruma, diin ang title sa atong pagtuon mao ang Ginoo mo'y atong pagkamatarong. Og hisugutan nato dinhi partikular na ang tao dili maluwas sa iyang kaalam apan sa iyang buhat. Atong basahon ang Roma 2 17 ngadto sa 24. Mao kini ang nakasulat sa Biblia. Ug ikaw nag-ingon ka nga ikaw Hudyo ug nagsalig sa balaod ug nanghambog nga Dios nun ka. Nasayod ka unsay ipampuhat sa Dios kanimo ug nahibalo unsay matarong sumala sa balaod. Naniguro ka nga ikaw ang giya sa mga buta kahayag nga naa sa kangitngit. Magtutudlo sa mga walay alamag ug sa mga batan-on. Nasayod ka nga anaa sa balaod ang kahupnganan sa kahibalo ug sa kamatuoran. Nagtudlo ka man sa uban nganong dili mo man tudluan ng imong kaugalingon. Nagwali ka man nga gidili ang pagpangawat, nangawat ka ba di ay? Nag-ingon ka nga ayaw manapaw ka ba di ay? Gilikayan mo man kaha ang mga Diyos-Diyos, kawatan mo ba di ay ang mga templo? Nanghambog ka man nga nagbaton ka sa balaod sa Diyos, pakaulawan mo ba di ay ang Diyos pinagi sa paglapas sa iyang balaod? Kay nagingon ang kasulatan tungod kaninyong mga Hudyo gipasipadan sa dili mga Hudyo ang ngalan sa Diyos. Wakato atong gibasa maigsoon nga gikan sa Biblia, karon atong i-eksplikar unsay mga buti pasabot niini. Gitugyan sa Dios ang mga kaliwat ni Abraham nga dunay pribilehiyo sa balaang balaod nga mitistigo sa kadako ug balaang himaya sa Dios. Ang mga Hudyo miila sa pagkamahinungdanon sa balaod nagsalig sila sa mao nga nasulat sa balaod sa ilang pagsunod niini og matud pa kusog nga nang hinambog nga naa sila nini nga pribilehiyo og ilang ginahuna nga tungod nini makasaka na sila sa langit. Apan ang balaod sa pagkamatuod lang mao di ay ang rason sa kasuko o paghukom sa Dios tungod sa mga paagi sa ilang pagsunod niini. Si Pablo galista sa matag maayo ug daotang kalidad nga gipakita sa mga Hudyo. Ang balaod naghatag sa katawhan og kalinaw dugang pagsalig o garbo tungod kay kaila sila sa Dios ug sa iyang kabubuton. Giila nila kini nga pinakamaayong paagi sa pagginabuhi ug sila nahimo sa mga nanglabing panahon nga mga magtutudlo sa katawhan o kahayag sa mga nasod. Sa laing bahin, si Pablo nagkumpirma kanilang ang balaod walay gahom sa pag-usab sa tao. Tinuod nga pinagi niini ang mga Hudyo kahibalo nga sila obligado sa pagbuhat apan wala kini nila gituman. Kahibalo sila sa misteryo sa Dios apan wala sila naglakaw niini. Daghan kanila labihan karelyoso sa pagtuman sa balaod sa Dios nga adunay lig-on nga determinasyon apan ang kabubuton sa Dios wala nagdagayday sa ilang mga kasing-kasing. Siguro wala pod kung wala jud sila mangawat apan ilang mga mata nabuta sa pagkamasinahon. Siguro wala pod sila manapaw apan sa ilang kasing-kasing nag-agas ang hugaw nga nahuna. Gilapas nila ang balaod sa Dios sa libo nga higayon.
Dugang ba si Pablo nakasinati sa kakulang sa gugma sa kinabuhi sa mga magtotoo? Wala nila gipasidunggi ang Dios tungod sa ilang mga sa. O hinungdan nga ang ubang nasod nagbiyay-biyay batok sa balaang halan sa Ginoo. Si Pablo usa ka Kristiyano gikan sa Hudyo nga kaliwat og nagsulat dili tumong magpagarbo sa tanang maayong kahimtang sa mga Hudyo tungod sa iyang gisulti aduna siya katungod o gahom nga ibutyag ang mga sala ug daotang binuhatan sa iyang nasod. O walay nagpabili niining katarong kumpara sa ilang dakong sala. Walay reklamo nga bugat batok sa bisan kinsa nga tao o nasod kaysa paingon kung pag-ingon nga ang ngalan sa Dios gibiyay-biyay tungod sa ilang binuhatan. Wala nila buhata ang ilang tawag nga tigdala sa kahayag sa kanasuran pinagi sa balaod apan sukwahi ang nahitabo. Kung makakita lamang unta kita karon labi na karong panahona ug isog nga mutistigo sumala kung pareho ni Pablo mo testigo dili muhimakak sa atong Dios nung pribilehiyo apan mutangtang sa maskara sa pagkareliyoso natong tanan aron walay magpabilin gawas sa paghinulsol o pagkabuak sa atong mga kasing-kasing. Imo bang gihukman ang kaliwat ni Abraham? Pagbantay sila makasasala susama kanimo. Klaro nga miingon ang Dios pagbalaan tungod kay kung balaan ka ba og perpekto nga Kristiyano susama sa imong langit nung amahan? Ang imong kahaya galamdag baka sa katawhan aron sila makakita sa imong mayong buhat ug maghimaya sa imong amahan sa langit tungod sa kabag-uhan sa imong kinabuhi. Ikasilagan mo ba ang imong mga higala o ang imong relihiyon tungod kay dili ka maayo kaysa kung dili ka maayo kaysa nang himakak sa katubsanan ni Kristo? Ikaw ba ang rason sa pagbiyay-biyay batok sa ngalan sa Dios? Magapadayag ba ang atong langit ng amahan iyang kaugalingon pinagi sa imong gugma o imong pagpaubos? Magampo kita igsoon. Amahan, mas dako ang akong mga sala kaysa akong nahibalaan. Sa wala nako pagsunod o pag akong mapagarbuhon, akong gibiyay-biyay sa kadaghanan ang imong pangalan. Pasaylua ko adunay pag biyay batok sa imong balaan nga ngalan tungod kay wala ako magasunod kanimo. Pasaylo ako sa dili bugos na akong gugma kaputli ug kalimpyo. Imo akong gimugna sa imong imahe aron ang uban makakita kanimo pinagi kanako. Busa tabangi ako nga musunod sa imong mga sugo ug musunod sa imong ehemplo aron ang imong imahe musilag pa ug mudanag kanako. Duwasa ako sa akong mga kahuyang, mga sala ug akong kaugalingon. Amen. Dunay pangutana igsoon base sa atong pagtuon unsay mga pribilehiyo sa balaod ug ang iyang unsay mga pribilehiyo sa balaod ug iyang mga gibugaton ngadto sa mga Hudyo. Usbon ko, unsay mga pribilehiyo sa balaod ug iyang mga gibugaton ngadto sa mga Hudyo. Daghang salamat sa imong pagpaminaw. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano.
Daghang salamat sa imong pagpaminaw.